sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Mga igsoon, ni ta sa unang Domingo sa Adbyento. Kibawa mo kung sa meaning sa Adbyento, no? Ang pag-abot unya kay panahon man is Adbyento, ang pagpangandam sa moabot nga mao ang Ginoo nga atong manunobos. Atong iampo nga atong katawhan makaamgo unta nga aduna gyoy pag-abot sa Ginoo aron paghukom nato sumala sa atong binuhatan. Ang atong mga leaders sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan makaamgo unta nga dili sila maoy tinuod nga maghuhukom kung dili ang Ginoo gyud nga atong magbubuhat ug manunobos. Iampo usab nato ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagis pagpamalit aning atong mga slots nga unta hatagan sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan labi na sa kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Karon sang adlaw pagahimuon ang rally nga pasiugdahan sa atong simbahang Katoliko sa lain-lain nga mga dioceses sa tibuok Pilipinas. Iampo nato nga magmalampuson ang kausa against sa korupsyon nga unta mapatunhay ang kaangayan, kamatuoran o accountability sa atong mga opisyalis sa gobyerno. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako o yamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kaya akong akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, itugot sa mga nagtuo kanimo nga madugangan ang ilang kusog sa kabubuton alang sa pagbuhat og maayo.
aron sa ilang pagsugat kang Kristo nga taliabot, mahimo silang takos sa paglingkod sa iyang tuo diha sa gingharian sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kini mao ang mensahe sa Dios nga iyang gihatag kang Isaías, anak ni Amos, bahin sa Huda ug sa Jerusalem. Sa umaabot nga mga adlaw, ang bukid diin nahimutang ang templo mahimong labing taas sa tanan, mulabaw kini sa kabungturan. Daghang kanasurang mag-ambahan sa pag-adto didto, ug ang katawhan moingon, manungas kita sa bukid sa Ginoo, ngadto sa templo sa Dios ni Israel, aron tultulan kita niya sa iyang mga dalan, ug maglakat kita subay sa iyang agianan. Kay gikan sa Sion, mugula ang balaod, ug sa Jerusalem, makigsulti ang Ginoo sa iyang katawhan. Husayon niya ang kanasuran, ug siya'y maghusay sa daghang katawhan, ug ang ilang mga espada, himuon nilang punta sa daro, himuong galab ang ilang mga bangkaw, dili na mag-away ang kanasuran, ni magbansay pa sila sa pagpakigubat. O kaliwat ni Jacob, ngari, maglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Nalipay ako ngaging nanako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako ngaging nanako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Nalipay ako kay gingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. O karon nagabarog na kami sa tugaran sa imong ganghaan, O Jerusalem. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Jerusalem, nga gitukod ingon og usa ka syudad, nga gipundok sa kahiusa, ngadto kaniya nanungas ang mga tribu sa Ginoo. Nalipay ako ngagingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
kasuguan alang sa Israel. Aron pagpasalamat sa ngalan sa Ginoo. Diya kaniya gipabarog ang mga lingkuranan sa hukmanan. Ang mga lingkuranan alang sa banay ni David. Nalipay ako, naginan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagampo kamo alang sa kalinaw sa Jerusalem. Mulampos unta sila nga nahigugma kanimo. Maghari untang kalinaw sulod sa imong mga paril. Ang kauswagan diha sa imong kabalayan. Nalipay ako, naginan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Tungod sa akong mga kadugo ug mga higala, muingon ako ang kalinaw maanaa kaninyo. Tungod sa balay sa Ginoo, atong Dios, magampo ako alang sa imong kaayuhan. Nalipay ako, ngaginan ako nila. Mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Nasayod kamo unsa ng taknaa karon. Mao na kini ang panahon nga angay kamong magmata. Kay mas duol na karon ang atong kaluwasan kaysa pagsugod ta sa pagtuo. Hapit na matapos ang kagabhion ug duol na ang kabuntagon. Busa isalikway ta ang mga buhat nga iya sa kangitngit ug isulob ta ang armadura ingon nga mga sundalo nga iya sa kahayag. Magbinuutan kita sa atong pagkinabuhi ingon nga mga tawo nga anaa sa kahayag dili sa hilabihang paghudyaka o paghubog-hubog ni sa pakighilawas o sa kalawayan ni sa pakig-away o sa pagkamasinahon. Hinunua, isulob ang Ginoong Hesukristo, ingon nga armadura ug ayaw kamo padaog sa inyong lawasnong kaibog. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ang pag-abot sa anak sa tao mahisama sa nahitabo sa panahon ni Noe. Ingon sa mga adlaw sa wala pa ang lunop, ang mga tao nagpadayon sa naandan nilang buluhaton sama sa pagkaon o pag-inom o pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka, apan wala sila masayod sa nahitabo, hangtod nga ang lunop miabot og mibanlas kanilang tanan. Ingon unya niini ang mahitabo inigabot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babayi maggaling og pagkaon, ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa pagbantay kamo kay wala kamo masayod kun unsang adlaw moanhi ang Ginoo. Hinumdumi kini kun ang agalon sa panimalay nasayod pa sa takna nga iabot sa kawatan, magtukaw gayod siya og dili motugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mao'y hangyo sa atong talahorong Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Abit Oy, nga ang iyang pamalandong nining unang adlaw o Domingo sa Adbyento mao'y pagabasahon sa tanang misa instead nga maghumili ming mga pari, ang iyang humilya mao'y pagabasahon. Busa ako ning basahon ang humili sa atong talahorong Arsobispo Bishop Abit Oy. Mga igsuon kong kaparian, mga relihiyoso o hinigugmang mga laiko sa Archdiocese sa Sugbo. Usa kini ka makasaysayong adlaw. Atong pagasugdan karon ang siyam ka tuig nga sinuduhanon nga pagpanaw padulong sa sentenaryo sa pagkamugna sa Sugbo Isip Archdiocese 1934 to 2034. Mulakaw kita nga manag-uban, usa ka simbahan, usa ka katawhan nga puno sa paglaom ubos sa tema Archdiocese of Cebu 2034, Journeying Together as a Church Fully Alive. Ang Adbyento mao ang labing tukma nga panahon sa pagsugod ning maong panaw. Ang Adbyento mao ang paglakaw, pagpaabot, paglaom ug pagpangandam. Buhaton nato kining tanan karon, dili mag-inusara kundi maghiusa. Sa unang pagbasa, Isaías 2:1-5, gihulagway ni Propeta Isaías ang usa katalan-aon sa katawhan nga mitungas ngadto sa bukid sa Ginoo. Nagkadaiyang katawhan, nagkadaiyang kasaysayan, nagkadaiyang pinulungan, apan nagkuyog sa paglakaw tungod kay ang Dios nagdasig kanila nga mahimong usa ka pamilya. Kini ang synodality. Kini ang atong gilantaw nga mahimong sama ang Archdiocese sa Sugbo.
Sulod sa siyam katuig, mag-uban kita sa pagtungas, ang mga pari uban sa ilang katawhan, ang mga relihiyoso uban sa ilang komunidad, ang mga pamilya uban sa ubang mga pamilya, ang kabataan uban sa mga idaran, ang mga adunahan o mga kabus, ang syudad o kabukiran o kaislahan o ang mainland. Si Isaías nag-ingon, umari kamo manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang atong sinuduhanon nga panaw dili paglakaw sa kangitngit, kundili paglakaw sa kahayag sa Dios. Tungod kay anaa man ang Dios nga mogiya kanato. Samok sa ning billboard ito sa ning Osbon. Si Isaías nag-ingon, umari kamo manglakaw kita diha sa kahayag sa Ginoo. Ang atong sinuduhanon nga panaw dili paglakaw sa kangitngit kundili paglakaw sa kahayag sa Dios. Masaligon kita nga dili mawala bisan kung dili panato makita ang kinatibuk-an ug agianan tungod kay anaa man ang Dios nga mogiya kanato. Ang takna miabot na nga angay kamong magmata, matud pa ni San Pablo sa ikaduhang pagbasa, Roma 13:11 ngadto 14. Ang Adbyento magpukaw nato, ang sinuduhanon nga panaw magpukaw nato. Ang mga panginahanglan sa katawhan ilabi na sa mga kabus, sa mga survivors sa katalagman ug sa mga biktima sa korupsyon, kinahanglan makapahigmata usab nato. Tinaw ang mensahe ni San Pablo, pagmata. Isalikway ang mga buhat sa kangitngit, ang kangitngit sa kawalay gana, pagkabahin-bahin, klerikalismo, korupsyon, chismis, garbo, o kawalay aksyon. Dili kita makapanaw isip simbahan na buhi kung nahikatulog pa ang atong espiritu. Ang tawag sa Adbyento mao ang tawag sa atong sentenaryong panaw, pagkinabuhi ingon og mga anak sa kahayag. Sa Ebanghelyo miingon si Jesus, pag mabinantayon kamo kay wala kamo masayod kung kanus amo anhi ang Ginoo. Mateo 24:37 ngadto 44. Gitawag taniya dili aron hadlokon sa umaabot, gitawag taniya aron paandamon. Ang mga tao sa panahon ni Noe wala makasabot sa mga panghitabo, wala mangandam ug wala magtagad. Kita dinhi sa Archdiocese sa Sugbo dili angay mahisama nila. Kung gusto natong makabot sa sentenaryo ingog simbahang buhi kayo, kinahanglan magmatngon kita. Mahigmata sa tingog sa kabos, mahigmata sa agulo sa kinaiyahan o kalikupan, mahigmata batok sa korupsyon nga nakapaalaot sa katawhan, mahigmata sa kabatanunan nga nangita og kahulugan, mahigmata sa mga pamilya nga naapiki og nagantos, mahigmata sa mga pari nga nanginahanglag suporta og pakiguban, mahigmata ta sa mga tao nga nakalimtan o nasalikway. Ang natulog nga simbahan dili mahimong sinuduhanon nga simbahan. Magmata na kita og magkuyog sa paglakaw sunod kang Kristo Hesus. Nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo.
Ang salmo ning Dominguha, Salmo 122. Dili lang usa ka tubag, kundili mao kini ang atong awit sulod sa siyam ka tuig. Sa atong pagpanaw padulong sa 2034, maglakaw kita uban ang kalipay dili kahadlok, uban ang paglaom dili pagduha-duha, uban ang panaghiusa dili ang panagbangi. Manglakaw kita, kini ang synodality. Nga malipayon, kini ang simbahan nga buhi. Ngadto sa balay sa Ginoo, kini ang atong tumong. Unsa man gayo di ay ang hulagway sa usa ka simbahan nga puno sa kinabuhi. Ang simbahan nga tinuod nga buhi mao ang simbahan nga letter A, maminaw pag-ayo sa espiritu ug sa usag-usa, labi na sa mga huyang, samaran ug sa mga dili mahinungan. Letter B, maglakaw nga mapaubsanon, dili ibabaw sa katawhan, dili likod sa katawhan, kundi uban kanila. Letter C, moserbisyo nga tinuoray, ilabi na karon nga naguba ang kinaiyahan, daghan ang naglisod tungod sa kapobrehon ug grabe nga korupsyon. Maghimog kabag-uhan nga maisugon sa pagdumala sa panudlanan, sa transparency ug sa pastoral nga mga prioridad. Letter E, magsangyaw nga malipayon ingon sa misyonerong kadasig ni San Pedro Calungsod ug ni Halangdong Teopilo Kamomot. Mahigugma og mutahod sa kinaiyahan og kalikupan, kay ang simbahan nga buhi manalipod sa Diosnong gasa sa kabuhatan. Letter G, mopalig-on sa kahiusahan, tali sa mga kaparian, relihiyoso, laiko, pamilya, kabatanunan o sa komunidad. Mga igsoon, kini ang atong kapanahunan, kini ang atong kaakuhan. Niadtong 1934, nahimo kitang archdiocese. Ning 2025, magsugod kita sa panaw padulong sa ika-gatusan na kasumaran sa iyang pagkamugna. Ang paagi sa atong pagpuyo sa musunod na siyam katuig maoy maghulma sa archdiocese sa Sugbo nga maoy panulundon sa atong mga kabataan. Kini ang tawag sa Dios, kini ang misyon sa archdiocese sa Sugbo, kini ang atong hiniusang panaw. Sa katapusan, mao kini ang atong hiniusang pag-ampo alang sa maong sinuduhanong panaw. Ginoong Hesus, sa pagsugod ning sinuduhanong panaw padulong sa among sentenaryo, ablihi ang among mga dalunggan aron maminaw, ablihi ang among mga mata aron makakita, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mahigugma, ablihi ang among mga kamot aron mga lagad. Himoa kaming usa kasimbahang puno sa kinabuhi, simbahan nga mapaubsanong magtuon sa pagtuo, mapasalamaton nga magsaulog sa pagtuo, ug mahigugmaon nga magsaksi sa pagtuo. Señor Santo Niño, giyahi kami. Santa Maria Birhen sa Guadalupe, ampo mo kami. San Pedro Calungsod ug Halangdong Teopilo Kamomot, ubani kami sa kanunay. Amen. Mauto ang atong arsobispo nga mipadangat sa iyang pamalandong
Kay magsugod na ta sa atong siyam ka tuig nga panaw para sa atong centenaryo, ika 100 years sa atong pagka-archdiocese. Dinis atong parokya, unsa may atong buhaton aron magkahiusa ta. Ano nga matay na mo diha? Mingaw man. Unsay atong buhaton aron magkahiusa ta? Aron wa gyoy kuan, way mag-iyahay hasta mga batanon, mga idaran, mga pobre, mga dato, mga taga-bukid o taga-minlan, mamalit og slat. Kana ra gyud. Anha diha ang atong sentro sa pagpalit og slat. Unya, kay naaman tay concert sa Sweet Notes, ang ikaduha na sang buhaton, mamalit og tickets, mamaligya og tickets. Mo na siya. So karon akong i-announce ninyo ang atong update sa atong mga slots. Ang atong Grace nahalina na taog 94,791 ka slots, naapay 605,209 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,275 na ang atong nadawat. Sa atong PPSC para sa atong mga projects dinhi, ang atong halin 68,747 na ka slots, naapay 31,253 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 176 na ang atong halin. Challenges. Ang ato sad nga DPR, ato na ning gamiton para sa atong pag-atiman sa mga nawagtangag balay, atong ibanla sa baha, magtukod tag mga balay. By the way, kamong nawagtangag balay nga gusto nga atong tukuran og balay, ay nala mo paghuwat nga kuanon mo, sorbihon, pagsuwat na lang mo letter, o niya i-address diri sa simbahan, i-address nako, kay ato dayo, butangig address ninyo o cell number, kay ato dayong ipasurvey. Kay murag, gikapoy ang atong mga PPC o PFC, sige suroy-suroy dito, basig di san mo ganahan tukurag balay, so kinsa tong nawagtangag balay tungod sa baha, pagsuwat mo letter, i-address nga rin ako. First come, first serve. Sa pagkakaron, maka-afford na tagtukod og mga 25 kabalay. 25. So far, naapatay mga 5 kabuok applicants. So napay 20 kabuok nga open. Di mo mga apply, amo ng kanon eh. Sa labot na mo ninyo. Manukod mig balay, daghang balay diyan tukuronon nga wa maigos baha, pero mura sa gibaha. Itong tukuron, pero i-prioritize na to katog yung nabanla sa baha. Muna apply mo, kung nagkinahanglan mo tabang, o wagay mo magkinahanglan, ayaw lang sa mo apply. Pero i-evaluate pa na, application raman na, ha? Sige. 17,983 na ang atong napundo. Yan na nasa ni sa mga gasto, wala pa lang nato na-reflect dire. Kay sige man tang panghatod na to mga ayuda, makagasto sad ta. Ato sa nang i-deduct dinhi. Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Salamat kayo. Praise the Lord. Niya, hinumdumi ninyo ang ato sad nga kanini ang Sweet Notes concert. Karong December 14, fundraising ni nato. Ang atong gold na ganing tickets, tag 3,000, doon na ni lamisa, doon na lingkuranan, o niya anha mos pinakaatubangan. Ang silver, tag 2,000 per ticket, na lamisa, na lingkuranan, pero ato na sa sunod nga layer. Ang bronze, wanay lamisa, lingkuranan lang, niya adto sa ika-third nga layer. Sa fourth and final layer, mao ang atong
general admission, tag 300 pesos. So, ibaligya, isangyaw, nya, palita. Kining atong Sweet Notes concert, nga fundraising concert karong December 14, adlawng Domingo, magsugod nis alas 7 sa gabi. So, wala na tayo misa sa alas 7 sa gabi. Kutobrata sa alas 5 nga misa sa Domingo, aning Dominguha. Unya, kaning mauni ang atong Christmas gathering, tawag na lang sa natong Christmas party, Christmas reunion, isip parokya, online o territorial. Kamong mga online, ang inyong pag-apil mao ang pagpalit og ticket or pagpada og mga hinabang para sa atong mga kaning gitawag nato og necessary expenditures. Nag-target, nagbana-bana tag mga 1 million ang atong expenditures Dako no? Uy, unsa man mo buhi pa mo diha. Dako, pero malipay ra ta kay basta maghiusa ta ha. Pero mamalit lang mong tickets, masubrahan pa kita gamay. Unya, sa atong pista sa Immaculate Conception karong December 8, holiday man na siya. Unsa man ang adlawng Lunes. Sunod no? Sunod Lunes. Ang atong misa dinhi napun-an og gamay na ay alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15, nya dayon alas 5 sa hapon ug alas 7 sa gabi. Wala nay alas 6 atong giduol-duol sa Domingo. So manimba ta ana kay adlaw kining iglilihi. Tanang Katoliko gihangyo nga mosimba gyud bisag asa pa mong dapita ha. Nya duna sad tay ikhak nga activity karong sugod karong buwan sa Disyembre. Kanang ikhak, edad ko, halad ko. So ang tanan natong mga parokyano atong pahalaron sa ilang edad. Unsaon man paghalad, ang inyong edad i-multiply sa balyo nimo, pagbalyo nimo sa imong edad matag tuig. Pananglitan ang imong edad gibalyo nimo og 1 peso kada tuig. So para nako 62 man akong edad, ang akong ibutang sa sobre 62 pesos. Lingay mong tupad ina pilay balyo nimo. Kaya ang kadtong dito sa Digos gipusil ambot pilay bayad atos nagpusil atong vlogger. Mao toy balyo siyang edad. Og makita nato ni offer dayon ang Vice President og 1 million. Nahimong 2.5 million man tingali ito sa tugan og kinsay nagpusil sa ato pa ang balyo atong gipusil at least 2.5 million. Ningon ana kabalwabol iyang kinabuhi. Gilingya imong tupad, ikaw pila may balyo nimo? Pwede ra kag 62 pesos? Mubayad kog tao 62 pesos, pusilon ka, okay na? Ako dili ko ana muna padako-dakuan ako ang akong pagbalyo. Tingali akong ibalyo kada tuig 100. O di mahimong 6,200. Nya kung akong gibalyo matag tuig nako 1,000 ang akong isod sa ikhak. Pila man? Masad mo kamaong mo ko compute. Muna to ihalad sa Ginoo. Unsa may gamitan nato aning ikhak? Ang ikhak o uban pa natong fundraising, special fundraising panahon aning Christmas season, gamito nato paghatag og kalipay sa mga aktibong nag-alaga dinhi sa simbahan, atong parish staff, personnel, kaning tanan nga naglihok dinhing mga ministries nga aktibo kayo matag adlaw, matag Domingo, tagaan nato sila og Christmas gift. Unya og naay sobra, ibutang nato sa atong fundraise akaning atong Paras project. O di ba? Ang imong edad makatabang sa mga aktibo dinhing mga volunteers kanang naadias gawas kana nusa pa kana sila mga matay. Naaway mga tiwasonon diha kabantay mo ana kana manguha og sibot nanay di nakadaog sa sibot mo ana na lang. Ato sana silang pahalipayan
Palitan nato sila kindi para ilang kaon-kaonon. Nya kato mga wa na ngipon cotton kindi. Nindot kay na. At least malipay sila inig Christmas. Nata ikatonol kay og saligan atong kolekta wa man ta ikatonol. Nag 4 days na lang gani may allowance di taon sa atong staff. May na lang na matagaan nato sila. Ang atong mga around 40 ka staff 4 days allowance na lang. Mo trabaho sila 7 days pero 4 days ni appeal pod ko. Nga akong stipend for 7 days i-divide into 7 ang ikaupat nga bahin more akong dawaton ang tulo ka bahin ibalik sa simbahan kay manigative man ta. Ana, may na lang na ihalad inyong edad kay kun di mo mohalad sa edad kahibaw na mo kanus mohonong ang inyong edad. Unsa man yung pilion, ihalad ang edad o mohonong ang edad? May kahibaw mo. Oy, last na lang ni, importante kayo. Gipadak-an na nato diha ang atong agianan entrance diha sa padung adto sa kanang Kabatingan Road. Dako na, no? Nya salamat kay wa agi ni reklamo sa dapat dito. So sa ibaw ko nga naluoy sad mo sa simbahan kay pitos kay tastanan. Pero doon na gyud mga buangon, ingon ko ayaw na mo parking diha, parkingan lang gyapon. Atong gipadak-an para nindot ang atong pag-entrance og exit. Kamong naay mga sakyanan, please, ayaw mong parking diha dapita. Butangan ganig no parking, ang Holy Spirit mo'y nagtan-aw diha. Dili Sitom, dili Pimag, dili Barangay Tanod. Lingi-lingi din mo, parking din mo diha. Di mo mauwaw sa Holy Spirit, simbahan tagiya ana. Limpyuhi in taon na diha, ha? Limpyuhi. Ay mo pagpakauwaw mga Katoliko ta, mga masinupakon. Gibutangan nag no parking aron maayo ang atong pagdagan. Sugod karong Domingo ha, entrance og exit na diha. Nya inyong parkingan. Kinsay na marking diha hipusan ang inyong sakyanan. Og dili gani bahaan gid mo sa mga. Sige na nindog na ta. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Hesukristo, yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, minsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mabalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, kay mituo man kita sa Dios, malaumon kita nga iya usab nga agakon kanunay. Busa malaumon kitang muingon, mapuangorong Dios patalinghugi kami. Mapuangorong Dios patalinghugi kami. Nasulod ni ining panahon sa Adbento, ang tanang mga matuuhon sa tanang dapit, makaandam alang sa pag-abot sa Ginoo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga pulong ug ang mga mithi ni Kristo, makakaplag og luna diha sa kasing-kasing sa tanang katawhan, nga naghinam-hinam sa pagsaulog sa Pasko sa iyang pagkatao, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga kanasuran nga naa sa gubat, sa kakabos, ug sa tawhanong pag-antos, makasinati sa kalinaw nga bugtong si Kristo ra ang makahatag, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Dios, patalinghugi kami. Nga ang mga masakiton, ug sila nga nanag-antos sa tumang kahingawa, makatagamtam na sa makaalim nga gahom sa atong Ginoo,
magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Dios patalinghuki kami. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Dios patalinghuki kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og paggiya nila ni Santiago Apostol og San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Dios patalinghuki kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Dios patalinghuki kami. Nga ang mga nangamatay, magpuyo na diha sa kahayag nga walay pagkapalong, didto sa langit nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Mapo ang urong Dios patalinghuki kami. Makagagahom og mahigugmaong Amahan, dawata kining among pagampo, ngamong gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga gasa nga among gihalad gikan sa imong mga hatag ug ang nagpulos sa among pag-alaga dinhi mahimo unta alang kanamo nga pasalig sa ganti sa kaluwasang tunhay pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo kay sa iyang pagpaubos aron pagpakigtipon kanamo sa magtao, gituman niya ang laraw nga gihimo mo kaniadto o gibuksan niya alang kanamo ang dalan sa kaluwasan. Karon malaumon nga ang gisaad nga kaluwasan makabuot namo
nagapaabot kami sa adlaw kanus-a si Kristo among Ginoo mobalik dinhi nga mahimayaon ug busa uban sa mga anghel sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among papa, ni Alberto ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, tila ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
sumpo kita. Magpulos unta kanamo Ginoo ang kanunay namong pagkalawat. Pinaagi niini kami nga nagpuyo pa niining kalibutan nga lumalabay. Matudluan unta nimo sa paghigugma sa mga butang at langitnon og tunhay. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluwasan sa Dios, ang iyang pagluwas kanato. Mahitabo ra ni kung tumano nato ang giawhag sa atong arsobispo, magmata na ta, magkuyog ta padulong sa langit. Atong pasalamatan ang ni-serve nato karon ang ato mga kapulisan, ang ato nga barangay officials, barangay tanods, ang atong PIMAG nga mo'y nag-manage sa atong parking o traffic, ang ato sad nga mga Eucharistic lay ministers, ang atong usherates, love offering assistants, ang atong mga sacristans, ang atong parish personnel, lectors, salmista, ang atong choir, Couples for Christ, ang atong IT, atong SOCOM, o ang tanan nga nihimo sa formal offerings, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Maghoni and Mrs. Chonila Maningo and family. Kanilang tanan, masipang pakpak. Salamat kayo. Usbo nako, padayon tang mo suporta sa atong mga proyekto dinhi, labi na gyud sa pagpamalit og slots, isip ekspresyon ni sa atong synodality nga magkuyog tang tanan sa pagpalambo sa atong simbahan. Usbo nako ang atong Grace 100 pesos per slot na ani 70 slot challenge nga tag 7,000. Ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi, kita mo murag nalimpyo-limpyo ng atong sulod simbahan, no? Murag magwa mo kauyon. Onya, tag 100 pesos ra gid na, pero mao na ni ang gidangatan, no? Daghan na katakay mo na ang synodality. Tinabangay lang yun. So, naani 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang atong DPR para itukod og mga balay, tag 100 pesos per slot. Usbo nako katong gusto mo apply sa atong DPR, pagtukod og balay, katong nawagtangan jog balay, pinaagis baha, pang-apply mo dinhi sa atong simbahan, padamog suwat, unya dayon picture ang inyong previous nga nahimutangan, bahalag wa na dito ang balay, pictura ninyo, unya kaning butangi og contact number kay atong ipasurvey sa atong mga kaning PPC o PFC, mga in charge ni ana. Unya, unsaon man pagpalit og slots o pagpalit og ticket sa sweet notes, una, ianha sa opisina o naa sa diha ron sa gawas sa atong simbahan ay daghang lamisa diha, apil na diri sa Loyo. Unya, pwede sad ipadala ninyo sa atong bank accounts, tanawa lang sa atong screen, pwede sad i-GCash, pero karon murag puno-puno panintanan namong GCash, pero sugod karong alas 12 gabi ma-open na sad ang among mga GCash, no? Labi na ang akong GCash. Or ikwarta padala kining mga ngalan nga niya sa screen mao lang say padadi. Salamat kaayo. Aduna kitay Advent recollection dinhi sa atong parokya pagahimuon karong December 4, adlaw nga Huwebes, alas 7:30 sa gabi magsugod dinhi sulod sa simbahan, o niya doon na sa ipagpangumpisal gikag alas 7:30 ngadto tingenas mga alas 9 o alas 10 sa gabi. O niya sa ato sang mga kapilya doon na sa naka-schedule nga mga Advent recollections. Tanawa lang nyo ang schedule dito sa inyong mga kapilya, atong gi-cluster labi na gid tong mga kapilya nga ginamisahan nato sa adlawng Domingo, mao toy venue sa pag Advent recollection. Doon na gyapon dito'y pangumpisal
nya do nagyapoy misa dito sa kapilya. So palihog og suporta ni ana ha. Nya usbon ako ayaw na nagparking diha kay ato nang gipadak-an ang atong agianan in and out na. Ayaw na gyud parking kanang loyo sa Jesits, kanang atubangan sa Antica. Ayaw ginagparking diha. Hawan gina nato. Nya mao ni ang nanagparking ron diha nga gipalista nako sa atong kaning kuan pimag. Di gini ninyo kuhaon ipaano dinamos baha ha. GBB 1690 or 6090 expander kuhaan na sa labing daling panahon. GEP 700 Sorrento gibutangan nig tabon balhina na nya. YKE 589 Mirage palihog og balhin ana. AAU 1924 multi-cab pick-up green palihog og balhin. Og di mo mobalhin, kamoy among balhinon. Sige, salamat kayo. Manindog na ta. Ang musimba sa sunod nga misa, ayaw sa mog sulod, kay ato pang limpyuhan sa kadiyot ang atong simbahan. Asherites, love offering assistance, o lay ministers, arimos atubangan onya, kay doon natay gamay lang nga i-improve sa atong serbisyo. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.